Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Maigsoon, aniya ang katapusang yugto ning atong sugilanon, Exorcista. Kabog daw sa hangin. Ang mga bitana! Nabli! Si Cheryl! Linata sa hangin! Doris! Balik na sa Ginoo, samtang may panahon pa. Oh, ikaw. Oh, ako. Ug ang yuon ko ikaw. Isip imong baguang. Balik na sa Ginoo, samtang may panahon pa. Mga kaletse! Ang angay kanimo, kini! Sige! Sige, patsya ko! Sama sa gibuhat mo sa atong amahan! Patsya ko! Oh, Niya, ako nang gidulit ang akong sa buka ng imong pistola. Sige, patsya na ko! Malipay ka man ka ni Ana. Kalipay mo man ka ang pagpatay o pagdagmal sa imong isig kaigon. Patsya ko! Patya dayon ko! panuway! Panuway, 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 panuway! Eric! Eric! Hindi ba? Ano ba bang kumakakos pagpatay ka niya? Hindi ko ba ang tanan kong plano? Pakis ang tanan. Pakis, magkalagot. Magkalagot! Mupalayo na ako din. Okay lang ba mo, ha, Father Amaro? Oh, okay lang ni. Yun na, hayam sila si doktor. Gidara nga to sa ospital. Kuyog ni ng Isabel. O ginaot unta nga makalingkawas yan ni ini. Kini kay kritikal lagi ang kahimtang karon. Ginoo ko. Kinahanglan mo balik kita karon sa nahimutangan ni Cheryl. Anaa siya sa dakong kakuyaw. Oh, unsa? Sige, mga tunata karon gyudayon. Sayod ko nga usa ka extraordinary diabolical activity ang nahitabo karon. Busa Padre Benjamin, ipatawag ang tanang mga pari ug ipahaan nila ang espesyal nga misa ug pag-ampo alang kang Cheryl karong adlaw. Matuman, Your Excellency. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women. Kinupo! Sabi nito mo kay Cheryl! Naunsa na magka si Cheryl karon. Ug si Doris. Nganong wa pa man mauli. Kinsa na? Kinsa lagi na? Kinsa lagi na? Kumusta naman, Marlene? Divino? Oo, ako. Niyanhi ko anong duawon ka. Unsaon mo ka na po niya, la, Divino? Arong diwasan ka. Ayaw siyang hilap si Devon! Nadim! Monica! O kini ang angay ni mo! Ginoo ko, kinahanglang maabot na yun kita sa kumbento. Kinahanglang maluwas si Cheryl. Unsa kinikibati ko? Ginoo ko. Luwasan taon si Cheryl. Luwasan taon siya maluoy ka.
nga masiguro sa nawat ka sa panimot. Ka. Nakuya pa siya. Kinahanglang ato siyang madas sa kapilya ng kumbento. Luwas ka na ng Marlene. Adios ka ni mo. Monica, salamat. Ay, sakit na, uy. Ay, panuway. Pasige lang kay buhi pa man ko. Mubalik ko sa karang mansyon. Karon dayon. Kinahanglan ako makontak si Franco. Asa nam katulong kagwang nga dako. Usay ato buhaton karon, Padre Amaro. Mao kini nga tuhimo. Busa paminaw pagayo. Bay Amaro, daghana po ni mo og instructions, oy. Lupig pa may examinations. Magsugod na ninyo. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Kyrie eleison. Christi eleison. Ikaw, mupapahawa ka na ako? Usa ka paring magkasasala! Paring malutibon sa imong mga panumpan! Makasasala man to na ko og tawhanon. Papanpapawon kay ikaw sa ngalan sa Ginoo nga mas kamahanan pa kay kanimo. Exorciso ti! Immundissimi! Spiritus! Omnis incursio adversari! Omni fantasma! Omnis legio! In nomine nostri Jesu Christi! Si Padre Amaro! Atong tabangon! Bendisyon niya ako, Padre. Kaya usa ko kada kong makasasala. Timahayan ko nga akong gipangbuhat. Timahayan ko kayo. Isugid ang imong sala. Ang Diyos nga makakagahom sa tanan, mupasaylo kanimo sa kanunay. Ako nagapasaylo kanimo sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Kumusta imong pagkumpisal, Ranco Castillo? Devon, no, Devon. Oo, ako. O kini ang angay nimo pa! Diyos ka nimo, Ave Satani! Gikaksubo ko, Your Excellency, Padre Benjamin, Sister Stephanie, Cheryl. Patay na si Padre Amaro. Internal hemorrhage ang hinungdan. Naparok pag-ayo ang iyang o sa konkretong bungbong sa kapilya. Ug among nakuha gikan kaniya kining maong kwintas. Oh, dili. Si Padre Amaro, akong igsuod. No! Amaro! Rest in peace, Padre Amaro. Magkalagot! Paabot lang ko tukmang panahon sa himo ug panimaos. Magpaabot lang ko. Ave! Satani! Oh. Irma!
Ang unang sulat ni San Pedro nagpahinumdom kanato, pagmaigmat o pagmabinantayon kamo, kay inyong kaaway nga mao ang yawa, naglibot-libot kaninyo sama sa leon, nangita og tukbunon. Riguna ang inyong pagtuo og sukli siya, kay nasayod kamo, ang inyong isig ka magtutuo sa tibok kalibutan, gisulayan usab sa samang alantuson. Ug dinhi natapos ang atong sugilanon, Eksorsista. Tagsulat, Padre Rinaldo Tuongqui. Ubos sa direksyon ni Marion Matet Kabudlan. Spinner, Jeffrey Gabonada. Soundman, Ricky Garing. Recording Editor, Eric Billones. Aniya ang mga naghatag og kinabuhi ning atong sugilanon. Sa papel ni Padre Amaro Cervantes, Alex Ripolio Lara, Cheryl og Stephanie, Marion Matet Kabudlan. Franco, Francis Iliaga Sparis. Doris ug Erma, Miss Miraluna Tumulak. Marlin, Jovi Abadies, Isabel ug Attorney Perlita Dominguez, Sweet Soto Sucubus. Divino, Father Nani ug Divono Div Joel Asido. Dr. Carl Astana ug Satanas, John Puhanis. Martin Ipsesimos Ricky Garing. Father Benjamin Uji Rakasa. Monica Cecil Danyusos Cabrera. Father Amort, Father Rinaldo Cui. Arsobispo ug Arthur Marvin Gualiza. Inubanan nila ni Miss Ingrid Bertodazo, Marites Albores, Teresa Terul Surya, Clint ug Katlea Garing ug Maricela Tumulak. Kining tanan dalit kaninyo sa RMN Drama. Kini ang ubos ninyong alagad sa kahanginan, Reverendo Padre Rinaldo Tuongqui. Hangtod sa sunod higayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!